Hi, mayang gabi inyong tanan. So, ubanin na sab ko magampo na sabta. O atong pasalamatan ang Dios sa adlaw nga atong naangkon karon, labi na gid usab sa atong may panglawas. So, bani ko ninyo, dungani ko ninyo sa ngalan samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amahan namo nga nasa langit, pagdayon ang imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta ug maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag mo kanamo karong adlaw ug pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo usab kami sa nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa mga panalangin. Hinon mo aluwas sa kami gikan sa mga dawatan. Ganito na mga amahan, Lord. Salamat na usab sa laing adlaw nga gihatag kanamo uban sa kumakigsunan labi nato nagpatambal nato diri Lord. Ang nakiguban karon sa atong mga pag-ampo ug pagpasalamat. Ang hinaut ko Ginoo nga makabaton sila sa kaayuhan nga imong gidalit ngadto kanila karon. Ug labi na gid usab Lord sa mga tawo nga motuo usab sa atong gibuhat. Ang hinaut ko nga ikaw ang kanunay magauban niini ug ikaw ang magapanalangin niini imong kabuhaton sa matag adlaw sa pagpasalamat ug pagpangayo ug kaayuhan sa among tagsa sa kinabuhi. Kining tanang Ginoo among gipangamuyo ug gipasalamatan sa ngalan ni Kristo imong anak among manluluwas. Amen. Sa ngalan sa mga sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Okay, so salamat kayo mga kaigsunan nako no, labi na inyo kong giubanan karon sa itong mga pag-ampo isip mga Kristiyanos ato yung batunan nga ang pag-ampo nato sa labang magkagagahom iyatang panalanginan o iyatang tagaan og mahing panglawas. So daghang salamat kaninyo o manghinaot ko nga sa matag adlaw ang mga tawo moduol nato magpatambal. Manghinaot ko nga inyong ubanan gyud ang mga pag-ampo na diin atong ipasalamat ngadto sa atong labang magkagagahom. So mayong gabi inyong tanan. Salamat sa inyong pag-uban. Good luck and maying panglawas. God bless.